So hi guys, nata karon sa bus terminal. Wala ko naka video ganina kay katugod ito. So gamay-gamay ra itong video karon kay nalubat man ako ang cellphone, lubat na nito na. So dito na lang siguro ko nikampos na mo. Graba. So hi guys, nataron sa probinsya sa Cebu. So ganina naabot, wala ko nakapag-video kay kanang nalubat na nga cellphone. So bubuhat karon ng hinlo ko. Hinlo kay abog ko kay ba. Sumo ning view sa amo. Ay pakita na ko ni muna mo view din guys sa bintana. Ito. Ay bukid. Tanaw to na bay butong. Asa na? Kining daghan kayo kini? Kini. Kung di tangga dai. Pwede lang. Apan isting gyud kumpiyansa mo. Sige. Stingi ko na magsaka pa ko. Nagdamo ko na. Wala, way gunahay. Iya rul bagon. Ay sigag na ko ita. Tiktika ko na. Ana ba? Ana. Tuba na yapon ko. Ha, igna ana ba? Hulbutan lang na. Testingin lang na basta mo na butong. Oh. Mo ni kawatan lubi. Napa video? Hindi ka ebidensya. Usara pa gani na. Sundan ka. Ano lang ah? Ranir na to tanaw. Kuya mo sa kalubi ay. Mabor kay gisa ka gikapoy na. Mabor kay gisa ka kapoy na. Dugay na ko ka sa kalubi. De tanaw na to. Pana ko no. Oo, pwede diyan. Wal hunun di ka. Tanaw na to ang master ko ano. Mamutungay. Tanaw na to kay Hindu tagot sa inyo mga lubi. Nga na tatanan no. Tagjis ang punuan. Mabara kayo. Ini ko dapitan. Sektor mana? Pinipis man kon. Di na dapat tubig kay murag lami kina. Tuo man. Tuo ang kuan? May tubig. Beli ha. Beli ha. Di man ko walon ra ko. Walo nun giday ka. Ayo ana dapit sa kuan no. Kay hinlo kay mo purok. Walhon ko Nabay kani gamit og mga hinagiban kani kuan. Pero hindi na tagamit ni kutsara. Ano na tag himo? Binukid ba?
Ako ra himo na karon. Kay mosaka pag gini ko kung sakto na. Sakap na. 5 na din ko kay tamis ba? Si Agas pa, oy. Wait. Video sa ko. Kahawid. Atubang na ko ha. Atubang ka pero bintin ako. Ako naong ha. Bantay imuha na naong. Bang kaniya yung Di, tamis kayo. Tamis kayo. Inom ka? Tamis kayo? Usa ka ko. Pila ka bukuan. kana tanan. Oo. Wala oy. Kay gamubo ana ato mga tagas. Tigbasan lang largo na igon na ni. Ha? Ilang ka to, bigate? Adyo. Bukan pa kayo. Ha? Bala ka, oy. Ang buwanin. Bakit sumenta? Kikapoy na kayo. Tulor ah. Sektor na tulog. Sektor. Ato ni iminuntanan. Asa to sundang? Kan pugunod. Bukog. Sus, hait ba day kanina ay? Ay kayo. Tanahan naman sa paghimo kutsara na ko. Kay og hait pa niya naon mo siya. Kay habol man kayo. Mo na yung kutsara. Iuwi kutsara daw. Gay. Untol raman. Wala man nagtanik. Ha? Nagila ram to. Ni padong na padong dang. Publika na to hanin eh. Para balingaw ko to. Alright. Ano eh? Pagari-arahan ni tay papayong na. So narato ang butong oh. Kita ba ninyo? Nara. Nara. Okay, natagak. Puno na di ay. Kaunta, butong. Ano, primitive. Hindi ko. Wala na, oy. Ikaw ba? Kamerahan ka na ko. Sige ka. Wailay nakahimo ato, Luzon, Visayas, tapang na. Ano nga? Nakunta. Ikaw na. Ako nakita nga sa buto. Pero na man siya buwak nindot man. Nindot kay buwak oh. So baka na siya nga nilalang at ano ko ako. Tsaka niya ha? Uy, kailan yan? Unsa ni? Ha? Kailan unsa ni? Ano pa? Kapay, kala. Wala ni dito amo ah. Or wa baka ko kita. So baka niya? Basta kay mao na. Basta gani naka probinsya, expect gikan na daghan kay ngani oh. Gitawag dito sa among Morsikos, pero dinhi ila Morsiko ra na.
Nara to kwaon kay katol kay makatuslo. Para makita mo sa klase punuanan eh. Nara oh. Nara oh. Mo ni siya. Nara oh. Kini. Nara yang ang mupilit na kining mga patay na kaya no? Kini oh, mga patay na kayo. Mursiko. Kana natay lang mga tanom man eh. Nasulay tanom nga kamunggay. Kamunggay. Kini kay taong. Ay bunga taong oh. Nindot di gyapon day mo nakabunga gyapon. Batong dayon, batong. Kato maning batong nga murag gagmayon yan no? Dili kay tambok bala? Mo ba nay? Pero may bunga batong. Batong. Dayon. Okra. Pero okra. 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 Unsa pa yan? Kuan man niyo? Kuan ni tubo oh. Kanang atsal. Atsal no? Atsal. Moro man siguro? Atsal. Kanang sana yan? Totoo ah. Mangga. Sana? Tambis. Tambis na kana. Kana? Tambis na. Tambis na. Kana. Tambis katong tambis kani. Kini tambis niya kini apple. Mangga. Oh, ko apple. Kanang kuan basta. Kanang kuan. Mangga. Puwa ba? Minggo. Kanang puwa nga kuan ba? Oh, nindot kila kamong balay ba na yan? Kana yan? Kana? Balay na? Dili oy, banlag. Kana ba? Balay na. Kini? Diha balay. Basta kana? Oh, balay na. Hmm. Balay din na dai. So, may tao dito, nang libak otro. Mengunsa nang Naglibak. Nang libak pa kana. Klaro kayo gistoryahan no, dung nagbike sila. Moro din yung pinakalaki. Pasaka kayo nagpahuway na sila ba? Susunod ubanon tamo diha oh, madto tao. Kana nga kalsada. Ato man kuno na tama na to. Tumoy kayo. Ato na to. Atuon na nimo? To. Ba kay tao dira? Hindi lang. Jagingon ta na padong ano. Kana nga kalsada di man kaninyo maklaro ani gud. Ade bisag ato lang gud tama no. Kana nay tower dako kana. Mura lagi na nay. Ay nagdi cross to na koy nakita niya cross oh, be. Kung makita ba ninyo. Power zoom. Ano angry klaro gini yan. Bro? Nay kuros tolo ka po. Sir, Nadiha mo kalbaryo. klaro kay isa ka buok. Susunod anhaon tana kana nay kuros. Unsa na diya sako pagyapon na torihar gyapon. Bagatayan gyapon. Ipakita niyo kung asa mi nag-stay no. So kini nay gamay nga balay nam gid ni siya tawag no. So dire man mag-stay. Kay ikuan mo gani siya kanang utruhon ba. Ang balay. Sugba may kuhan gano'n ng tara buhaya ako ang nagsugba ko ang busing so guys time check 7 PM na so bagoro ko na humanog ng sugba mga ona mayroon tutaod. So mao niya mong view karon. Ngit-ngit kayo. So karon tutaod mga ano mi so mao siguro ni last nga video nako karon nga gabi guys no. So see you na lang po kaugma. Bye bye guys.